Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Kumusta og mayong pagbatalingho kanatong tanan sa ngalan sa pagtulunan sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated kininausab ang usa ka taknang tulumanon ang mga langit nung lamdag sa kinabuhi. O kini karon ang inyong igsuon, Ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos makig-uban kaninyo sulod sa usa ka takna nga mga paghatod sa kamatuoran nga mo'y magadala kanato ngadto sa hingpit nga kaluwasan. Mga kamaturan nga gitudlo kanamo ni Master, amo sa padayon ang pagpaabot diha kaninyo. Mga kamaturan nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia o kung aduna may mga basahon o mga referensya nga among gigamit kana dili aron supakon ang Biblia. O kining maong programa padayon nga inyong mapaminawan o mapatalinghugan dinhi ning maong sibihan sa RP Indexki o Teleradyo Cagayan de Oro City, mga kaigsunan, matag-adlaw kita nga Domingo alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Live usab sa Facebook ang atong programa, mga kaigsunan, o makita usab sa Parasat Cable TV sa TV5. O usab masudong ninyo ang programa namo sa YouTube. O dinhi usab nining maong sibihan sa RPN Indexki di Dipolog, mabati usab ang programa sa PBCM. Matag adlaw gyapon nga Domingo alas 6 ngadto sa La City ang takna sa kagabhion. O sa gyapon live gyapon sa Facebook, mga kaigsunan, kining atong programa. Og dinhi usab sa RM Index DR Dipolog mabati usab ang programa alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Og ang programa sa PBC nga mga langit ng lamdag sa kinabuhi mabati ni kinis 23 or 24 na ka mga radio station Visayas og Mindanao, mga kaigsunan. Dinhi sa Cebu City sa DYLA alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang takna sa kautuhon. Dinhi sa Toledo City sa DYHR Shine Radio alas 6 ngadto sa La City ang takna sa kabuntagon matag-adlang Domingo. Dinhi sa Butong Pinamungan, Cebu sa DYRR Radio Natin alauna or alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon matag-adlang Domingo. Dinhi usab sa Surigao City sa Rail Radio alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Bayugan City sa City FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kabuntagon ug pasubli kini sa alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kagabion matag-adlang Domingo. Dinhi sa Butuan City sa Radyo Pilipino alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa kautuhon. Dinhi sa probinsya sa Bukidnon, dinhi sa Valencia City sa Power Radio alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon. Dinhi usab sa Valencia sa Radyo Komando DXRC Radyo Komando alas 4 ngadto sa alas 5 ang takna sa kahaponon. Dinis Malaybalay City sa RM Index MB alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Og mabati usab dinhi sa ilang FM station sa Valencia sa samang oras. Dinhi sa Manolo Fortich Bukidnon sa Radyo Natin alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kagabion. Dinhi sa Iligan City sa Radyo Bandira alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Pagadian City sa RM Index PR ala 1 ngadto sa launa imedya ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Calamba, Misamis Occidental sa DXMM-FM alas 6 ngadto sa La City ang takna sa kabuntagon matag-adlang Domingo. Dinhi usab sa Cagayan de Oro City ug sa Misamis Oriental mabati usab dinhi sa DXRIO Radio Ultra matag-adlang Domingo alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa kabuntagon. Dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental sa Cabusis Power Radio alas 7 ngadto sa alas 8 ang takna sa kagabion. Dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental sa Waikurat FM, Bay Radio Waikurat FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion. Kumusta sa mga PBC Women's Group ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Ug dinhi sa Hingog City sa Real Beat Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa buntagon matag-adlaw Domingo. Niadtong gustong magpadangat sa mga pangutana, i-text lang sa numero sa Globe 0917-811-8882. O ang mga pagkumusta sa tanan ng mga kaigsunan nga nagsunod, labi na sa mga kaigsunan nga niya sa tinipong bansa sa Amerika, nila ni TC Kulihat o ni Sister Lily Kulihat Peterson sa New York City, ni Sister Rachel Barbosa sa Moramos Graham sa Oklahoma, o aniya usab sa West Virginia, sa Maryland, sa Alabama o sa Tennessee, United States of America, nila ni Juanito and Justina Amaquito Hermias family. Ni Miguel Hermias, Juanito Hermias Jr., Julayla Hermias Arizon, Alegriano Hermias, Charmenia Hermias,
Reverend Lilita Hermias Barton ug ni Brother Nicodemus Nicky Hermias nagasudong sila kanamo via Facebook Live from United States of America. Ng igsoon ang Bruce Soberano and family ato sa igsoon Engineer Brother Derwin Mangalos ug siyang pamilya. Ingon man Brother Proylan Nanjina Pacturanan Mangalos, Dennis Claveria ug ingon man ni Brother Cristel and Angeli Mangalos Carrion usab nagapatalingog. Dinhi usab sa buton ang atong igsoon Brother Demetrio og ni Marina Hubay Campado nagasudong usab sa atong programa. Igsoon nato dinhi sa Taguluan. Misamis Oriental Brother Jirid Kila og imong sa imong pamilya nagapaminaw usab. Og ingon man ang mga kaigsunan sulod sa BBC compound labi na sa kaubang ministro Brother Hermogenes Macarayo. Ato usab ang gitimbaya ang usa sa atong listener nga mao ang presidente sa Farmers Association sa Sitio Mandang Isiao, Upper Hasan Misamis Oriental ni Brother Limuel Resimilia uban sa iyong pamilya. Kamong tanan karon nga nagapaminaw nagasudong kanamo, dili na kamo mausa-usa namo sa pagtimbaya, pero kalakip kamo sa among gikumusta nining higayuna. Apil ang mahigala nato nga mga salesman ang nagapaminaw og nagasudong usab. Og dinhi higayuna ihatag ko kamo sa kauban nga mga ministro o magwawali o ibanghilista nga magapaila silang kaugalingon. Mga kaigsunan, kumusta? Kini na usab si Brother Debs Rizaba, makikauban kaninyo. Nining atong tulumanon, mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Makikauban kaninyo sa paghatod karon sa kamatuoran. O karon sa pagpadayon, ihatag ko pa kamo sa kauban para itong mga ministro o ibanghilista. Kumusta usab kaninyo mga kahigalaan o mga kaigsunan sa gihapon kini ang igsuon Ebanghilista Brother Ronald Canyaman katambayayong usab karon sa pagtuon sa mga kamatuoran nga among ighatod na kaninyo. Og sa dili paglangan ihatag ko pa kamo sa pagpailapas sa kauban pang ibanghilista o ministro. O kumusta usab kaninyo mga kahigalaan ug mga igsunan kini karon yung igsuon Brother Robert Consad nga may usa nga makig-uban sa pagtuon nining usa ka tulumanon mga langit nung lamdag sa kinabuhi. O karon sa pagpadayon ihatag ko pa kamo sa usa pa ka ministro. Kumusta kaninyo mga kahigalaan ug mga igsunan? Kini si Brother Rene Tebrico nga kauban kanyo karon kauban sa paghatod kanyo sa kamaturan. Ug ako lang magpagpangumusta sa tanan natong makaigsunan sa pagtulong PBC sa pagsuporta ning atong programa mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Ug nini karong higayon ang mga kagalaan magigsunan ako kamong yatag sa kauban nga ministro aron sa pagisgot sa maong tema. Dini higayon na mga kaigsunan o mga minahal nga tigpaminaw dili namo gyapon o dili gyapon nato magkauban ang atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio at the same time Chief Minister sa pagtulunan sa PBCM. Tungod kay aduna sa importante nga giasikaso busa kami lang gyapon ang gitahasan niya haron sa pagpadayon sa pagtuon sa mga kamatuoran o sa mga pagtubag usab sa mga kakontra sa kamatuoran dinhi sa pagtulunan sa PBC nga moy natigayon ang Kulukabildo tali kanamo nga mga ministro sa PBC ug dining pastor sa Sabadista nga mao si Mitchell Bindilio. Og niadtong milabay nga Domingo mga kaigsunan sa among programa din among gitubag ang iyang mga pangataki dinhi sa among magtutudlo nga di niya tuuhan og sa iyang mga kauban nga mga texter og caller nga among gipaila nga moy katumanan sa Espiritu Santo o may question og dita mo ila. Ang problema lang kung sa atong pagsupak nga dili na nahisubay sa hustong pamaagi nga na nasa pamersonal unya mohimo natas mga pagpamulong dili na uyon sa kabubuton sa Dios sama sa mga pagsulti og mga malaway og mga binastos. Nakaron sayang pagpaminaw tungod kay do nalagay gamay nga problema siguro sa atong linya nga dunay porsyon nga mo explain kita nga maputol iyang gilaras tanan nga wala kuno niya tanan masabti kaya nga ato kunong programa puros kuno putol-putol bisan pipila lang ka punto unta ang aduna dili mabati ang audio dito siya namugat nga puros putol-putol atong paminawan para nga kamusab nga mga tigpaminaw mga bati ninyo kun unsa ang rason nining pastor sa Sabadista nga mao si Mitchell Bindilio ug usab matagad nga atong matagad usab nga ang atong kahimanan nga mga continuous kay kuskugi po dili sa mubantay pero ang gibantayan katulang wala ba masubay na sa Kulukabildo tali kanamo dinhi nga mga ministro sa pagtulunan sa PBC. Atong paminawan. Anaya, atong pasalamatan atong sa tibayaon ng atong mga higala nga mga PBCM. No, nga ato po ning giapel kay ila maputang giapel pud perme pero dili sa lang siya la mga mo siya mangusta nako. Nga ila usab nga masabtan
ang kamatuoran nga atong gipasabot dinhi nga og ang mga texter nga ila pong dawato, ila po untang madawat nga ang mga texter nga nang naa na po to dito yung mga butakal, baso na mo pag wala na po yung butakal ron, no? Kay naa na po yung butakal ron, wago tayo mahimuan eh. Hi friend, nya ilang audio gani haga putol-putol, mana nga, salamat nga atong gipaminawan gyud unta, pero wa gyud nato nakuha ang klarong kuan kay puros putol-putol. Atong gipaminawan gyud unta, pero wa gyud nato nakuha ang klarong kuan kay puros putol-putol. Puros putol-putol. Okay. Nabati na to nga gilaras na tanan Brad Iber, no? Brad Rini, Brad Ronald, Brad Robert, puros kuno putol-putol. Tinuod lang doon na mga punto atong napalong lugar ang audio, pero dili Mga portion lang, pero dili tanan nga puros putol. Pag gamiton ko ang puros putol-putol, munag tanan na, Purot nalaras na na. tanan. Nakaron. Matud pa niya, pasalamat siya. Pasalamat gyud ka kay kung wato maputol, dakdakan ra ba kanako atong explanation ako. Uwaw ra mo to para nimo. Nakaron atong ipabati pagsunod mga higalag mga kaigsunan, kining mga conversation pod niya sa mga cooler, kini laging mga cooler niya nga hilabyan pod ka, lawayan pod nga matud pa among magtutudlo lagi daw nasa sistema sa pagkabutakala. Matud pa ni Bendilio na nawagan nga amo kunong tubagon kining mga texter ug mga cooler nga niingon dire sa among magtutudlo nga butakal atong paminawan. Nga dapat iya po patubagon tong na nag-text dire nga katong mga butakal, katoingon nato mga butakal. Nga dapat iya po patubagon tong na nag-text dire nga katong mga butakal, katoingon nato mga butakal. Okay? Nga dapat Ato nang tubagon kanang inyong conversation, kanang imong conversation sa imong color nga tubagon gikan na sa imong mga texter. Pero sa tinulog ikaw man naguna-una na tungod sa paggamit nimo sa termino dinhi sa among magtutudlo by door. Gidrivean sa imong mga texter pod pareho nimo kabuot. Gigamit ang pong butakal. Nakaron matud pa nimo Bendilio nga awaton ba daw ang pagkabalaan nga ang among magtutudlo, yun sa man nga pagkabalaan nga daghan man naglumpong mag-asawa. Atong paminawan, kay diha mo mutikang sa among pagtubag, kung husto ba nga kung ang Dios mga asawa, o daghanon man niyag asawa, mawala ang pagkabalaan. Unya ni question ka, bawsan ka na kog question og makatubag ba ka? Kay kanang imong question, tubagon na namo. Atong paminawan ang imong pamahayag. o sa to, ang ipaawat sa Dios ang pagkabalaan. Balaan din ng naglugpong babaye. O niya Diyos pa. Balaan din ng naglugpong babaye. O niya Diyos pa. Okay? Asa ba mabasa sa Biblia nga? Ang pagbato, ang Diyos, pagbato ng daghang babaye, balaan na. Okay. Asa kuno, atong nabati, asa kuno mabasa sa Biblia nga ang Dios magbaton og asawa balaan na. Tubagon na namo. Pero ang balos na kong pangutana, asa po sa Biblia nga kung ang Diyos mga asawa, mawala ang pagkabalaan. Tubaganaw niya, nagsunod man ka sa programa. Nakaroon tubago na to. Ang iyang giingon, mawala day kuno ang pagkabalaan, o balaan ba day kuno kung maglumpong og asawa ang Diyos. Imananta mga higalag mga kagsunan nga sa among dapit, nagpailami sa katumanan sa Espiritu Santo nga Dios nga magpakatao, mao nga mong magtutudlo. Sa niabot nga information niya, doon na may asawa among magtutudlo, namo na gidinag bisan paganig among inog daghanon man nato na kay Dios man among pag-ila, wa gid na masuod sa among hunahuna nga mo question mis among magtutudlo kay Dios man ang among pag-ila. Ang mo question kadtong way pag-ila ug way pagto sama ni Mitchell Bendilio ug sa iyang mga texter ug sa iyang mga cooler. Karon Brad Iber, magisgutag Dios, Brad Iber. Sa Biblia, unahon na to, si Hiuba ba, mamuning amahan? Kini ba si Hiuba? Mabasa ba sa Biblia nga siya Dios o niya gigunpod siya nga hari nga walay katapusan, Brad Iber? Atong pagkabasahon, Brad Ron, din sa Jeremias, Gis, atong i-flash. Atong i-flash sa screen para makita po sa mga nagsunod nga nagtanaw nato din sa YouTube or sa Facebook. Oo, nag-iingon. Apan si Hiuba, mao ang matuod nga Dios. Siya mao ang Dios nga buhi ug ang hari nga walay katapusan. Sa iyang kasuko
ang yuta mo kurog ug ang mga nasod dili makapabilin sa iyang kasuko. Busa si Hioba sumala sa nabasa Dios ug ang iyang pagka-Dios matud pa siya mo ang Dios nga buhi ug ang iyang gihulagway pod hari pod siya Brad Beaver. Hari nga walay katapusan. Karon Brad Rini, kini si Hioba nga Dios nga buhi ug gingon pod nga hari nga walay katapusan. Gitawag ba pod sa Biblia si Hioba nga Dios, gitawag ba ni balaan sumala sa nakasulat sa Biblia, Brad Rini? Gitawag na si Ginong Hioba og balaan. Ato gyapong i-plus sa screen ang atong pagabasahon. Anya dinhi brother ni dinhi sa Isaias kapitulo 6 bersikulo 3 og ang usa misinggit sa usa og mingon balaan. Si Hioba sa mga panon ang tibok nga yuta napuno sa iyang himaya. Busa ang Dios nga si Hioba nga matud pa Dios nga buhi og hari usab nga walay katapusan sa Biblia giingon usab o siya gitawag balaan. Balaan nga Dios si Hioba. Brad Ronald, atong susihon sa Biblia nga si Hioba nga nabasa nga Dios nga balaan. Siya ba'y naghatag og sugo ngadto iyang katawhan nga mga sawa ang lalaki unya mamana ang babae sumala sa Biblia? Naghatag yun og sugo ang atong Ginoong Hioba, Brad Ron. Ang puriba akong pagabasahon, ipabor ako sa Biblia nga SDA Bible. Dinhi sa nakasulat sa Jeremias, kapitulo 29, versikulo 6, inguniin ang atong mabasa. Mga sawa kamo, og mga anak kamo, og mga anak nga lalaki, og mga anak nga babae, og papangasawa ang inyong mga anak nga lalaki, og papamanaha ang inyong mga anak nga babae, aron sila mga anak og mga anak nga lalaki, og mga anak nga babae, og dumaghan kamo didto og ayaw pag ipapuo ang inyong kaliwat. Busa matinaw sa gibasa mga higalag mga kaigsunan nga ang Dios nga si Hioba nga balaan nagsugo sa tao, sa lalaki nga mga asawa ug sa babae nga mamana. So walay mabasa sa Biblia nga ang Dios nagdili sa pagpangasawa. Nagsugo siya ngadto sa katawhan nga mga asawa ang lalaki ug mamana ang babae. Kung sa Tagalog ni puros man asawa. Babae ka, mga asawa ka, asawa man ang tanag tawag sa lalaki. Pero kita sa ato ang pinulungan nga Cebuano, ang babae bana ang tawag sa iyang partner. Dakaron, ang katawan sa unang panahon mga higalag mga kaigsunan diha nga nangalagad kang Hioba nga gisugo pod ni Hioba. Kini si Hioba Dios ni siya ug balaan pod siya. Nagsugo sa tao nga mga asawa ang lalaki ug mamana ang babae. Unya sa iyang katawan dunay gibutang ang Dios nga hari nga mo dumala sa iyang katawan. Kining hari nga yutanon. Pero ang Dios pod hari, pero hari siya nga langitnon. Unya dunay instruksyon din ang Dios ni anang hari nga iyang ibutang sa iyang katawan nga kana dili pod gikan sa dumuluong nga kaliwat kun dili diha ra gyud sa igsuon nga lalaki sa katawhan sa Dios. Unya may instruksyon pod nga dili ni siya magpadaghan unang-una sa kabayo og dili pod ni siya magdaghan og asawa. Basahon ko kay pabor ko naman ang Biblia nga SDA Bible. Ipabor ta ni sila. Kining akong pagabasahon gikan sa kapitulo 17 ngadto sa bersikulo 17 sa Deuteronomy or Deuteronomio akong pagabasahon ingon ini. Kung mahiabot ka na sa yuta nga gihatag kanimo ni Hioba nga imong Dios og magatag-iya niini og magapuyo niini og moingon magabutang ako og hari sa ibabaw nako sama sa tanan nga mga nasod nga nagalibot kanako. So dunay hari nga igabutang sa Dios diya sa tiliwala siyang katawan. Sa 15, sa walay duwa-duwa igabutang mo ang hari sa ibabaw mo nga pagapilion ni Hioba nga imong Dios gikan sa imong igsuon nga lalaki nga mo imong ibutang nga hari sa ibabaw mo. Dili ka magbutang sa ibabaw mo og tao nga dumulong nga dili imong igsuon nga lalaki. Nigawas na nga dili giday pwede nga magbutang o gari nga dili sakop sa katawan sa Dios o katong dumuluong sumala sa nabasa. Atong ipa-display sa screen, no? Atong i-display ang 15 nga gibasa ko, isunod lang nato sa pagpa-display, nagsunod man eh. Karon mao na siya ang na-display sa bersikulo 15 nga dili ang hari nagagikan sa mga dumuluong nga katawan kun dili diha ra gyud sa igsoon nga lalaki sa katawan sa Dios. Sa 16 atong i-display. Akong pagabasahon gingon. Apan dili siya magapadaghan og mga kabayo alang kaniya katong hari lugar nga gibutang niya sa katawan sa Dios, hari nga yutanon.
ni pabaliko niya ang katawhan ngadto sa Ehipto aron sa pagpadagan og mga kabayo. Kay siyo ba nag-ingon kaninyo, dili na kamo mubalik pag-usab ni anang dalana. So mao ni siya ang dugang instruksyon nga kung may hari diya sa katawan sa Dios, dili siya gikan sa dumuluong, unya di pud siya magdaghan daw og mga kabayo. Hain pa ang gihatag nga instruksyon mahitungod sa hari sa katawan sa Dios, hari nga yutanon atong i-display ang bersikulo 17 sa Deuteronomio kapitulo 17. Akong pagabasahon gingon, ni magadaghan siya og mga asawa aron ang iyang kasing-kasing dili bubulag ni usab siya magapadaghan pag-ayo alang kaniya sa salapi og bulawan. Busa matin-aw sa gibasa ko, sa hari nga ibutang sa Dios iyang katawan, dili di ay magdaghan og mga asawa sumala sa pagpahayag sa Biblia. Pero ang Dios naman antang nga nagsugo siya sa pagpangasawa sa iyang katawan nga mga lalaki o pagpamana sa iyang katawan nga mga babae. Nakaroon pangutana naman, Brad Robert, sa Biblia. Kung ang Diyos nagsugo sa pagpangasawa, kung dunay managdili sa pagpangasawa, Brad Robert, sa Biblia, kinibay sugo gyapon sa Diyos o dili? Niya Bradron, atong pagbasahon dinhi sa nakasulat sa unang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 1 ngadto sa 3. Pero ang Biblia nga akong pagbasahon kining may tatak SDA kon Seventh-day Adventist. Pabor gyapon sa ila. Biblia, toy pabor sa ila. Ingon nini ang nakapahayag. Ug ang espiritu sa tin-aw nagapahayag nga sa kalihang mga panahon adunay managpamiya gikan sa pagtuo tungod sa ilang pagtagad sa mga malimbungon nga espiritu ug sa mga tuluhan sa mga yawa. 2. Pinaagi sa mga pagminaot sa mga taong bakakon, kinsang mga kaisipan nangapaso nga daw pinaagig binagang puthaw. 3. Ngan managdili sa pagpangasawa o magapilit sa mga tao sa pagdumili sa mga kanunon nga gibuhat sa Dios aron nga uban sa pagpasalamat pagadawaton nila ang nanagtuo og nahibalo sa kamatuoran. Busa sa gibasa sa kaubang ministro gisusita, ang Dios nagtukod sa pagpangasawa, pero ang managdili sa pagpangasawa sumala sa gibasa gipangutandang iya ba sa Dios? Ang tubag sa gibasa, dili di ay iya sa Dios kundi iya day kini sa yawa ang managdili sa pagpangasawa. Karon sa pagpahayag sa Biblia nga atong nabasa, so ang kang bindilyo lang, kining pastor sa Sabadista, akon mangasawa ang Dios, labi nagdaghan, nawala ang pagkabalaan. Unya, niintra dayon ang mga pagyaga o pagbinastos, nga gi-address nga matod pa, sa mas butakal ang among magtutudlo. Pero sa gibasa ta, gikuha sa natong sistema sa kang Hiyuba nga, balaan siya, Dios siya, nagtukot sa pagpangasawa, nagsugo sa pagpangasawa. Pero ngadto sa hari, gingon lang nga, usaragid ang asawa, di pwedeng daghan. Nya atong gisusi nga kung magdilik pagpangasawa, dili iya sa Dios, kung dili iya na sa yawa. Karon, Brad Bieber, kung mag-iskot tag balaan, mao man ang Dios, nabasa nato sa pagpahayag sa Biblia, Isaiah 6:3. Gawas sa Dios, Brad Bieber, nga giingog balaan. Naaba sa Biblia pod nga alagad o sulugoon sa Dios nga giingon pod o gitawag pod og balaan sumala sa pagpahayag sa Biblia, brother. Naagid brother atong pagbasahon dinhi sa Buhat. Ato pong i-plaster gyapon sa screen ang imong pagbasahon. Buhat 3 bersikulo 20 ngadto sa 21 atong ipapabor brother silahang kaugalingong Biblia. Pabor gyapon sa Biblia. SDA nga Biblia nagaingon. Og aron iyang ipadala si Hesus ang Kristo nga gitagana alang kaninyo. 21. Siya nga kinahanglan paghawiran una sa langit hangtod sa panahon sa pagtuma na sa tanang gisulti sa Dios. Pinaagi sa baba sa iyang mga balaang propeta sukad pa sa karaang kapanahunan. Brother, gawas sa nabasa sa Biblia nga ang Dios gitawag balaan. Kinsa pa sa Biblia, brother, ang gitawag balaan? Mga balaang propeta sila, bradron. Sa to pagawa sa Dios, hasta pod ang mga propeta gitawag og balaan sumala sa Biblia. Propeta or manalagna. Karon brother, ni kinsa ba ang usa sa manalagna nga atong mabasa sa Biblia nga sa pagbasa ni Brother gitawag kinig balaan?
Ang usa sa mga manlag na brother ni mo si David nga siya manlag na o propeta. Dini sa Buhat kapitulo 2 bersikulo 29 ngadto sa 30 ang akong pagbasahon is the Bible. Mga igsoon, sama sa ligon ako makasulti kaninyo may tungod kang David nga patriarka nga siya namatay og gilubong og ang iyang lubong nagapabilin pa man gani kanato hangtod dining adlaw karon. Og tungod kay propeta man siya Si David. og nasayod nga ang Dios nakahimo kanyag pinanumpaan nga saad nga usa sa iyang mga kaliwat palingkuron sa Dios diya sa iyang trono. Busa, ang propeta nga atong gisusi, usa sa propeta sa Biblia mao si David. Sa to pa si David nga propeta, balaan usab sumala sa pagpahayag sa Biblia. Kay gibasa ni Brad Deber, ang 20 ngadto 21 sa Buhat nga ang mga propeta balaan. So si David kay propeta siya balaan. Atong susiyon karon kung kini si David nga gitawag propeta o balaan usab nakatuman ba sa pahayag sa Dios nga magbaton lag og asawa na kini si David gawas nga propeta hari ba di? Na atong susiyon kun wa man siya makatuman sa istorya, gipakasala ba sa Dios si David? Ha? Ato nang sayron. Karon, Brad Robert, kini bang balaang propeta nga nakasulat sa Biblia, kini ba'y gipahayag nga patuuhan ni siya, Brad Robert, o dili? Patuhan gid Badron. Niyang priba kong pagabasahon di sa ikaduhang Kronikas kapitulo 20 bersikulo 20 ato lang gihapon pabor sa Bibliang SDA kon Seventh-day Adventist nga Biblia. Ingon ini ang nakapahayag. Og sila mibangon pagsayo sa pagkabuntag og ming-adto sa kamingawan sa Tikwa. Og sa nangadto sila sa husapat mitindog og miingon, "Pamatiya ako o Huda og kamong mga pumuluyo sa Jerusalem. Tumuo kamo kang Hiyuba nga inyong Dios aron kamo mamalig-on. Tuohi ang iyang manalagna o konpropita. O, bosa, Aron kamo manag-uswag." kini di ay mga balaang manalagna o propeta sumala sa pagpahayag sa Biblia patuuhan. Nga sa atong nasusi, usas sa balaang manalagna o propeta mao si David. Karon ang pangutana, Brad Deber. Si David ba sa pagpahayag sa Biblia natuman ba niya ang instruksyon nga giingon nga dili magdaghan og asawa sumala sa pagpahayag sa Biblia? Wala gyud bradron. Sa ato pa kung wala, kung kwaon ta ang prinsipyo ni Bendilio nga kung magdaghan og asawa butakal, nining bahina si David mahimog yung magbinutakal atong basahon. Atong atong ipabor bradron silang kaugalingong Biblia gapon. Pabor SDA gapon. nga Biblia dinhi sa unang Kronikas 14 bersikulo 2 ngadto sa 3 nagaingon. Og nakita ni David nga si Jehova nagpahaluna kaniya nga hari sa ibabaw sa Israel. Tungod kay ang iyang gingharian gibayaw. Tungod sa iyang katawhan nga Israel. Dinhi sa 3. Og si David midugang pagbaton og daghang asawa sa Jerusalem. Og si David nanganak pa pagdugang og mga anak nga lalaki ug mga anak nga babae. Karon kay sa Biblia Bendilio nabasa man nga si David nga usa ka balaang propeta, matud pa og si David midugang pagbaton og daghang asawa. Si David ba'y butakal? Ang pagkabalaan ba ni David nga propeta nawala tungod kay si David nagbaton og daghang asawa? Tubagana, nawala ba ang pagkabalaan ni David? Wala yun. Wala. Nahimo ba si David nga butakal? Og naapa ka sa panahon ni David, usa ka nga muhingalan siguro ni David nga butakal ni David pagkadaghan ng asawa din. Kaya mo na termino gigamit nimo, pagkadaghan ng asawa, butakal. Pagkadaghang asawa, mawala ang pagkabalaan. Question kay si David nga balaan nga propeta nagdaghan mag-asawa, nawala ang pagkabalaan? Basa sa Biblia nga si David nawala ang iyang pagkabalaan tungod kay nagbaton og daghang asawa. Karon, gawas kang David nga bala ang propeta hari pagyon hari ngayon tanon. Kinsa pa sa Biblia, Brad Robert, nga mabutang kini karon nga butakal tungod kay nagbaton man og daghang asawa, kinsa pa?
Si usa niya na si Abraham o Abram Bradron. Niya akong pagabasahon ang prueba sa Genesis kapitulo 16 bersikulo 1 ngadto sa 2. Lapos na lang nasa 4, pero ato lang ihugna-hugna, Brad Robert, ang pagbasa. Unahon ta pag-plus sa screen ang kapitulo 16, bersikulo 1 ug 2. Unya atong isunod dayon ang bersikulo 3 ug 4. Atong i-plus sa screen. Okay, unya ang Biblia atong pagabasahon, atong ipabor, SDE Bible. Oo, pabor yapon dahil sa ila. Okay, niya akong pagabasahon, ingon nini ang atong matagal. Og si Sarai, nga asawa ni Abram, wala mag-anak kaniya. Og siya may usa ka binatunan nga babae nga Ehiptohanon, og hinganlan si Agar. 2. Busa mingon si Sarai kang Abram, nakita mo na nga ako nahimo ni Hiyuba nga apuli. Mangayo ako kanimo nga dumuol ka sa akong binatunan nga babae. Tingali nga ako makabaton og mga anak pinaagi kaniya. Og gipatalinghugan ni Abram ang giingon ni Sarai sa 3 atong Padayon sa 3 ug 4. Oh, okay, gayon. Og si Sarai nga asawa ni Abram nagkuha kang Agar nga iyang binatunan nga Ehiptohanon. Sa tapos ang napulo ka tuig nga pagpuyo ni Abram sa yuta sa Kanaan, og siya gipaasawa niya kang Abram nga iyang bana. 4. Ingon nini. Padayon sa 4. Og siya miduol kang Agar, Sa og ato pa siya si Abraham. Si Abraham. Nanamkon Si Agar. si Agar. Og sa pagkakita niya nga nanamkon siya, ang iyang agalon nga babae ginatan-aw niya uban ang pagtamay. Okay, so si Abram, sa gibasa ni Brad Robert sa Biblia, nga iyang asawa si Sarai, gipaduol si Agar nga binatunan ngadto kang Abram tungod kay wala sila'y anak. Gusto man gud si Sarai nga makabaton silang anak, nga di man siya makaanak kay apuli man mo nang ang binaton. Ang iyang binatunan nga si Agar, mo iyang gipaduol dito kang Abram. Na Brad Deber sa Biblia. Ituman ba si Abraham ug sadyang nituman kay nanamkon man si Agar, nakabaton ba sila anak ni Abram ug si Agar sumala sa Biblia, Brad Deber? Oo, Bradon, atong ipapabor dinhi silang kaugalingong Biblia is di nga Biblia nagaingon dinhi sa Genesis 16:15 nagaingon. Atong i-plaster gyapon sa screen. Og nanganak si Agar kang Abram ug ang usa ka anak nga lalaki. Og gihinganlan ni Abram ang iyang anak nga lalaki nga gianak ni Agar kaniya si Ismael. Oh, so sa atong pagawas kang Sarai nga asawa ni Abram, nakabaton og anak si Abram dito sa iyang binatunan nga babae nga si Agar. Nining bahina karon, butakal na si Abraham nining bahina tungod kay more than one daghan na ang mahitabo nga asawa ni Abram kay si Agar iya man nga nahimong asawa usab niini. O napaanakan niya si Agar tungod sa kagustuhan usab ni Sarai. More than one naman na, duha naman na. Bisag di pag-iinom na, bisag dili pa termino ka asawa kay ikaw bitaw Mitchell Bendilio, ang termino nga imong gamiton dinhi sa among magtutudo, di man gid asawa, iya man ang puyo-puyo, iya man ang mga ipaglumpong mga babae. Basta kay iyon yan ang sistema, si Agar karon nga na paanakan ni Abram, nahimo niyang partner, edi si Abram karon nahimo na pong butakal sama kang David. O tanawan ang imong sistema. Di ba mao na ang imong kagustuhan nga pagkadaghan butakal? Di si Abram karon butakal na pod. Nakaroon Brad Rini. Sa pagpahayag sa Biblia, gawas nga si Agar nga paanakan ni Abram. Kini si Abram mao man ang ngalan niya sa sinugdan, gilisan kini sa ngalan nga Abraham. O kini pod si Sarai, gilisan pod dayon ang iyang ngalan ngadto sa Sarah. Ang prueba sa Biblia, Brad Rini, ani ni Brother Ronnie nga si Abraham nagdugang siya daghan ng asawa, unya wala gid giusulat diha nga si Abraham butakal na kundi lagi pasidunggan sa Dios og gihimo siyang amahan sa daghan ng mga nasod. Dinhi sa Genesis kapitulo 17 bersikulo 5 ngadto 6 ang gingon. Og ang imong ngalan dili na paganganlan nga Abram. Mao na ni siya nga kung giingon nga ilisan ang ngalan gikan sa Abram ngadto sa Abraham. Okay? Kun dili si Abram ang imong ngalan, kay ikaw gibuhat ko nga amahan sa daghanan ng mga nasod, og ikaw pagapadaghanon ko sa hilabihan gayud,
og magabuhat ako og mga nasod gikan kanimo og mga hari magagikan kanimo. Dayon, matod pa nga si Abraham, dili nanganlan ang iyang ngalan nga Abraham, kundili si Abraham na. Karon, ang pangutana naman, mahitungod sa kang Abraham nga gihimo na siya nga mao si Abraham. Ang iyang asawa naman nga si Sarai Bradiber, giilisan ba pud ang iyang ngalan nga Sarai ngadto sa Sara? Oo, Brad Ron, atong Okay. pagkapribahan. Dini Ato sa ilahang... plastar. Oo, ato gyapang ipapabor silang kaugalingong Biblia, Brad Ron, is the nga Biblia. Dinhi sa Genesis 17, versikulo 15, nagaingon. Miingon usab ang Dios kang Abraham, mahitungod kang Sarai nga imong asawa, dili mo siya pagahinganlan nga Sarai, kundili si Sara na ang iyang ngalan. Gigilisan gikan sa Sarai ngadto sa Sara, og ang Abraham ngadto sa Abraham, nga kini si Abraham nga mao si Abraham nakabaton og anak ngadto kang Agar. Nga kun atong undayunan ang imong pagpanabot bindilyon, nahimo nang botakal si Abraham. Nakinibang gihimo ni Abraham nga nahimo na siyang si Abraham nga nagbinutakal sumala sa imong sinabdan bindilyo pagkadagag asawa. Kinibay ug atong tukion sa Biblia, Brad Ronald, supisinti na ba o nagdugang pagyod si Abraham og laing asawa niya? Nagdugang pagyud Brad Ronnie og laing asawa si Abraham. Og atong pagabasahon dinhi sa nakasulat sa Genesis kapitulo 25 bersikulo 1, ingon niini ang atong mabasa sumala sa Biblia. I-plaster gyapon nato sa screen. Display na to, okay. Og si Abraham mikuha og laing asawa. Og ang iyang ngalan mao si Situra. Nikuha siya og laing asawa na pud si Abraham gawas kang Agar. Og niya ngalan daw mao si Situra. O di nagbinutakal si Abraham. Pareho silang David. Si David daggag asawa. Nawala ba ang pagkabalaan ni David? Butakal bas David? Si Abraham, nga matod pa sa pagpahayag sa Biblia, ang imong ngalan dili na paganganlan nga Abraham, kundili si Abraham na. Ang imong ngalan kay ikaw, matod pa sa Dios, nga balaan nga si Yuba. Gibuhat ko nga amahan sa daghanang mga nasod, pastilan, kung ato ning istriktohon, ang Dios naghimog butakal. Kung maunay prinsipyo mo, bindilyo, og sa imong mga texter, og sa imong caller, kinsa may nagtugot ani kang Abraham, di ba ang Dios? Kinsa nagtugot kang David, nga bala ang propeta, di ba ang Dios? Daghan mag-asawa. Tawhanon ni sila nga mga alagad sa Dios. Daghan sila kasawa, nga naman mo malagi mabasa sa Biblia, nga sila nga imperno, sila nangawala ang ilang mga balaan, ang ilang pagkabalaan. Diya makita ang imong sinabtan nga wa magkadimao. Nakaron, kung balikan tang clippings mo, i-plaster tas screen, paminahon ta, nga matod pa, balaan diay nang naglumpog babay, nga Dios pa, atong paminawan, ang imong pamahayag. Usa to, ang ipaawat sa Dios ang pagkabalaan. Balaan diay nang naglumpog babaye, unya Dios pa. Balaan diay nang naglumpog babaye, unya Dios pa. Usa to, balaan ba day kuno nang naglumpong og babay, unya Dios pa. Sa to pa, para nimo pag maglumpong og babay, dili na balaan, mawala na ang pagkabalaan. Di si David karon og si Abraham, kay naglumpong man og babay, di nawala ang pagkabalaan. Og atong gamiton ang imong termino butakal, di sila unang butakal, kinsa naghimo nilag butakal, yan Dios. Patanawar ang sinabtan mo. Pero ngano man sa dapit sa among magtutudlo, Brad Deber, nga naman sa dapit kang master nga itong gipailang nga katumanan sa Dios, Espiritu Santo, nga kung magisgot tag Dios, atong president si Hiuba, balaan. Nga naman, nga doon na may pagbaton og daghang asawa, nga sa ato paganing giingon, bisan pag dungagan pag himuon pag napulo nga 2:20. Kaya wala na gisupak sa Dios, wala gidili na. Basta Dios na gani mo'y magbuot, wala na niya gidili ang pagpangasawa. Ang kadto hinoon, ang dili mga asawa, mo'y dili iya sa Dios, mo'y iya sa yawa. Pero ang pagpangasawa, ang Dios mo'y nagbuot, ana. Pero na problema ka, bindilyo, tungod kay nganong daghan, mao ni siya. Tungod kay pag-abot sa katumanan sa Espiritu Santo, nga among gipayla si Master Tomas D. Him Sr.,
nagbaton man siya dagang asawa, haron nga ang mga bulgal, bugalon, o yung mga yubitan nga sama ni musamot og pagyubit, kay di dawaton, nga na ba ni Diyos nga ingon niya na? Na ba sa Biblia, Brad Diver, nakasulat nga ang Diyos magbuhat o sa kabuhat, nga ang mga mayubiton, o sana si Bindilio, ang mga caller o mga texter, dili, gyud mo to, bisan pagdunay mo explain, sama sa atong gibuhat. Na ba sa Biblia, Brad Diver? Atong ipapabor ba doon sa ilang kaugalingong Biblia? Pabor gyapon. Nga isde nga Biblia dinhi sa buhat 13:41 nagaingon, tanawa kamong mga mayubiton, panghitingala ug pangawagtang kamo kaysa inyong mga adlaw, pagabuhaton ko ang usa ka buhat nga dili gayud ninyo pagatuuhan, bisan pa kun adunay magasugilon kaninyo niini. Mao ni siya ang katumanan, mga higalag, mga kaigsunan nini itong panahon karon. Ha? Nga ang mga mayubiton o mga bugal-bugalon musamot sa pagyubit sa Dios. Ang kinsang Dios, wala lain ang among gipaila, ang katumanan sa Dios Espiritu Santo, among magtutudlo. Mabisag i-explain na namo, kung magiskot tag Dios, nitugot gani ang Dios ngadto sa tao, hari nga tawhanon, si David, propita nga balaan nga magbaton og usawa, wa man giingon sa Biblia nga nawala ang pagkabalaan. How much more ang Dios? Di lang kabuto lagi nga Dios ang magtutudlo. Pero maghisgot tag Dios, kabutan nimo ang Dios? Nga sa Biblia, ang tanan mahimo man sa Dios. Asang prueba, Brad Robert, sa Biblia? Ani Brad Ron, ang prueba, dinhi ako pagabasahon sa Mateo 19, versikulo 26, nga Biblia ako pagabasahon, natulag yapon ni pabor, SDA Bible, Conceived Adventist nga Biblia. Atog yapong i-plus sa screen. Ingon ini ang nakapahayag. Si Jesus mitanaw kanila ug mingon kanila, sa tao dili kini mahimo, apan sa Dios ang tanan mahimo. Kanang pag-ingon sa Dios ang tanan mahimo, way labot sa pagbinyo, ana? Way labot pakighilawas, kay kanang minyo na ano ng pakighilawas. Way labot, na question na ba ka? Asa mabasa sa Biblia nga ang Dios magbinyo og makighilawas? Nasood na sa Mateo 19:26. Sa pagbaos na mo, asa pod, mabasa Bindilyo, nga ang Dios dili pwedeng magminyo o dili pwedeng mangasawa. Nitubag ka? Di ba wa? Nga naman nga wa ka mo tubag, kay di na ni mo matubag. Busa, ayaw pa nga pagpangutana, kay kung mabaslan ka, di ka katubag. Samantalang ang imong pangutana, kaya na mong tubagon. Maglisod big tubag, ana? Dili, gid mi maglisod. Nga naman, nami mga rason. Ikaw mo'y walay rason, imo korason. O niya mang hinambog pa ka nga bright kas hermeneutic, nagtuon kas hermeneutic, pagsusi na to, nanaway pa ka din namo nga wala may hermeneutic, pagsusi ang hermeneutic, kay method of interpretation man na, tanan, nga mga nagwali, nagsangyaw, doon ay hermeneutics, di lang mag-uyonay, wa ka muuyon sa among hermeneutics, labaw nga wa mi muuyon sa imong hermeneutics, tanawa sa imong pagkahambog irong hermeneutics, gipangutana ka na mo, unsay si bonus lapida, ito ba ka? May laki mga ka? Be, unsay si bonus lapida. Oh, na, karon. Pero unsay iyang kinabuang ani mga higalag, mga kaigsunan sa paggamit na mos Mateo 19:26 nga ang tanan mahimo sa Dios, gilaras niya tanan. Apil na kung magdruga kuno, mahimo daw sa Dios ato ba ang Dios magdruga? Or unsa patong iyang gipanganlan kuno? Unya, iya pang giapil. Iya pa mig idilahig dito sa PBMA. Ang mga membros ni PBMA nga ningon gyud nga Dios mungod na ilang pag-ilapod kasi Kristo man lagi. Atong paminawan gani para nga diha tapod mo pasikad kog nagkadimao mo ning tawhana sa iyang pagtandi-tandi sa PBMA og diri kanamo atong paminawan ang imong tingog may lakis hermeneutic Pastor Bindilio. Unya, mao day napoy mga grupo sa akong na encounter ani igsoon nga ang ilang leader nadakpan gani ito, namatay naman gani sa PBMA namatay na yung mga news nga pag nadakpan to siya sa una, positibo nga sa droga. Akong itudlo sa ilang mga membro ingon nga, unya okay ra mo ani, nag-angkon man nga si Kristo unya na kuan man positive man nga naka-drugs gyud. Ni angkon man pud nga nag-drugs siya. O sa ito bang sa ilang pangulo, wala dili mabuhat sa Dios. Bisan pa na mawawro na kay gikan mo ang PBCM nga
ang founder na gikan mas PBMA, maura na silang mga toka. Nag-ingnan ko sa ila, giingnan ko silang leader nga bisan pag maghubo maglakaw ilang ang ilang nga Dios, di sila na mabugnaw kay ang tanan mabuhat sa Dios, di tarong bago ng utok. Atong nabati nga iyatang gi pariyo sa PBMA nga depensa pud ang mga membro daw sa PBMA kay mabuhat lagi daw sa Dios bisan pa kunog mag-drugs nya iyang istorya nga katulad daw founder sa PBMA nga nag-drugs niya namo kuno siya mga news binakba naman nimo wani mo prubahe kami mo pruba na og na kay mga nahipos wani mo gipakita kami pakita nga si Ruben Ecleo Jr. sa diyang gi-interview iya gid pud noon nga gi-accept nga siya nagdroga pero imo lang ihapak sa Dios ihapak na nimo na diri namo di na magsilbi unya matud pag i-question nimo ang usa sa mga membro sa PBB nga ningon nga bisan pag maghubo kay mahimo niyang tanan ay mig idamay-damay tanawon tanan karon kung sa Dios ba nga sistema kung maghubo nya tinuod ka na mga membro sa PBB namina mo tinuod na nga nagingon bisan maghubo ang inyong giilang founder Dios yapon basi nagyama-yama lang ka binilyo kay mahilig na kag tumo-tumo mahilig na kag yama-yama Tinuod gina. kay sulti kuno kinsa membro sa PBB nagingon nga bisan maghubo pa na among giilang nga kuan Dios tuuhan kina po namo ng Dios kinas 19:26 bitaw sulti nakaroon na nita atong ipuribahan nga binamba naman ang imo wa man nimo ipakita gyud nga puriba gyud nga si Ecleo nag-claim nga siya nagdroga atong ipabati ang interview sa dihang nadakpan o ni surrender ang founder sa PBB nga si Ruben Ecleo Jr. sa dihang gipangutana po siya kung sa po yung duba atong paminawan. Dati na rin napabalitang gumagamit ng droga si Ecleo na hindi naman niya itinanggi kanina. There was ever some time na gusto niyo na pong mag-surrender? Maraming beses na. Ikaw ba ay nagdadrugs? Wala na po. Noong araw. Ikaw ba ay nagdadrugs? Wala na po. Noong araw. O mao na siyang ebidensya nga imong giyaw-yaw bindilyo. Ha? Mao na ebidensya nga imong giyaw-yaw. Wa nimo suportari. Mas may ba may nakasuportar? Gipangutana siya nagda-drugs ka ba? Wala na nung alaw. Tato ba? Niya gigide siya sa pagdruga. Diyan mo nang ipahid basta mahimo sa tanan pwede magdruga ang Dios. Oy ay may idamay kun siya nagdruga, wala na sa among magtutudlo. Wala na dire sa among magtutudlo. Kano man? Kaya mo magtutudlo katumanan sa Dios Espiritu Santo nasayod nga kanang pag-drugs bawal na kay kanang droga makadaot na sa lawas, makapatay na sa lawas, mabuang ang tao nga magdruga. Sa Biblia ba Brad Deber na ay puriba nga ang Dios nagdili niya ng mga makadaot sa lawas nga mga tanom kay kanang droga tanom mo na. Nabas sa Biblia Brad Deber nga nagdili ang Dios niya na. Atong pagapribahan ba dron dinhi silang kaugaling ng Biblia is di nga Biblia Pabor gyapon sa ila. Deuteronomio 29 bersikulo 18 atong ipa-display sa screen no. Atong i-display sa screen. Tingali unya sa taliwala ninyo adunay lalaki kon babay kon panimalay kon banay kinsang kasing-kasing motalikod gikan kang Jehova nga atong Dios aron sa pag-adto sa pag-alagad sa mga Dios ni adtong mga nasod. Tingali unya kaninyo adunay gamot nga makahilo og ahinho. Matod pa sa pagpahayag sa Biblia nga adunay gamot. Tingali unya adunay gamot diha kaninyo nga makahilo og ahinho. Mga tamatang man sa tanong iyog na adunay mga gamot nga makahilo. Mao man ang drugs. Ha? Gikan sa mga unsa nga mga drugs, gibawal ba na sa Dios? So nasayod mi sa among pag-explain nga kung ang Dios sa Mateo 19:20 ang tanan mahimo, 19:26 sa Mateo ang tanan mahimo. Wala giapil ang katong dili niya kagustuhan. Ang topiko nga gisgotan dina mahitungod sa pagpangasawa, tungod kay ang pagpangasawa wala gidili sa Dios. Kung daghanon man sa Dios, mo question ka kung daghanon na niya. Pero kung mo lagi na, nga para sa dili mga magtuto, tungod kay gidaghan, sa among magtutudlo, dili na sila mo ila, og Dios si Master. Pero wa sila kahibalo, nga naa sa Biblia po, gipahayag, nga mao ni ang usa sa paagi sa Dios, nga ang mga mayubiton, o mga bugol-bugalon, musamot sa pagbugal-bugal, sama ni mo binilyo, og sa imong mga trickster, og sa imong mga kulir. Busa ayaw ingon nga, kung magdroga Dios na, og sila man pananglitang nagdroga, sila na, ayaw idamay-damay, ana, ila to. Kay dili sila nas kamaturan. Unya matod pa nimo, ningon ang mga membro sa PBB nga bisan pag maghubo, tuuhan gyapon nga Dios. Magsilbi ba sa Biblia? Iya ba sa Dios ang paagi nga maghinubo-hubo, nga maghubo?
sumala sa pagpahayag sa Biblia, Brad Ronald, iya ba na sa Dios? Ani Brad Ron, akong pagabasahon, ipabor lang gihapon ako dinhi sa Biblia nga SDA Bible. Dinhi sa nakasulat ang pulong sa Dios. nga Biblia. Ang pulong sa Dios nga Biblia, ato na pong ipabor niya atong i-plus sa screen ang pagpahayag sa basahon ni Brad Ronald nga atong gisusi kini bang paghubo. Ani Brad Ron, Iya banis Dios. atong pagabasahon dinhi sa pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios Ang pulong sa sa Biblia. Dios na Biblia. Sa pagkawas ni Jesus Sa Lucas 8, Lucas 8:27 gingon. Sa pagkawas ni Jesus, gisugat siya sa usa ka tawo nga gisudlan sa mga daotang espiritu. Kini nga tawo kanunay hubo ug wala na mupauli sa iyang balay nga anaa sa lungsod. Didto siya magkanunayan sa mga langob nga lubnganan. Kinsa kining paagi nga maghubo, iya bas Dios dili iya sayawa matud pa daotang espiritu. Daotang espiritu pagkakita niya kang Hesus misinggit siya og miluhod sa iyang atubangan unya misulti siya sa makusog nga tingog. Matud pa dinhi sa pagpahayag sa Biblia sa gibasa sa kauban nga ministro sa Lucas kapitulo 8 bersikulo 20 city sa pagpahayag kung balikan ta sa pagkawas ni Jesus gisugat siya sa usa ka tawo nga gisudlan sa mga daotang espiritu ato payawa kini nga tawo kanunay hubo og wala na mo pauli sa iyang balay nga ana sa lungsod. Asa ang sistema nga maghubo sa Dios ba? Dili iya sayawa. Busa kanang Mateo 19:26 kung ang giingon nga sa Dios ang tanan mahimo ayaw ilaras tanan. Kaya ang pagahimuon sa Dios nga mahimo niya ang tanan, way labot ng hubo, way labot ng mag-drugs. Kay dili gusto ana. Ha? Ato ipla sa screen ba doon ang Mateo 19:26. Atong ibalik. Atong ibalik sa screen ang Mateo 19:26. Nga mao na nakasulat dina kay mao man gi counter po nining pastor sa Sabadista nga matod pa niya. Ibalik ta sa screen ang Mateo 19:26. Si Jesus midugaw mitan-aw kanila sa og miingon kanila sa tao dili kini mahimo apan sa Dios ang tanan mahimo. Pagingon sa Dios ang tanan mahimo kadtong tanan nga iyang kagustuhan og dili supak sa iyang kabubuton. Supak ba ang pagminyo? Bibasa nga nagdili ang Dios sa pagminyo. Di ba ang mabasa nga nagdili sa pagminyo mao ang tuluhan sa yawa? Og daghan man kun ay Dios nga mutugot mawa di ang pagkabalaan nga na may Dios nga nagtugot. Kung ang Dios na muhimo, mawa di ang pagkabalaan. Bebasa. Nga kung ang Dios magdagag asawa, mawala ang pagkabalaan. Kaya nabasa naman nga Dios balaan. Pitok-pitok ng mata ni mo. Nakaroon. Nyata. Gawas sa tao nga tawhanon ha, hari. Nga nabasa ta sa Biblia. Ang mga manulunda or anghel gingon po nagtao. Asang prueba, Brad Rini? Anya ang prueba din ni Brother Ronnie dinhi sa Daniel kapitulo 9 bersikulo 21. O sa nagasulti pa ako sa pagampo ang tao nga si Gabriel nga akong hikit-an sa panahon sa sinugdan sanglit gipalupad sa makusog mihikap kanako sa panahon nga haduol na ang panahon sa paghalad sa kahaponon. Sa ito pa, sa itong nabasa, Brother Ronnie, nga si Gabriel tao. Sa ito pa, si Gabriel tao. Kini ba si Gabriel nga gingog tao sa Biblia, Brother? Anghel o manalagna ba di o dili? Anghel gina siya. Brother, atong pagapribahan sa ang pulong sa Dios nga Biblia dinhi sa Lucas 1:26 nagaingon sa dihang unom na kabulan ang pagmabdos ni Elizabeth gisugo pag-usab sa Dios ang anghel nga si Gabriel nga moadto sa Nazaret nga usa ka lungsod sa Galilea. Busa si Gabriel nga gingog tao usa ka anghel. Lakining anghel Brad Ronald, unsa ba ang kahimtang nila tali sa Dios? Kinibang anghel labaw sa Dios o mga sinugo sa Dios? Mga sinugo ni sa Dios, Brad Ron, kining gitawag nga anghel. Asang prueba? Ang prueba kung pagabasahon dinhi sa Biblia na ang pulong sa Dios dinhi sa nakasulat sa Hebrehanon kapitulo 1 bersikulo 13 o 14 ingon ini ang atong mabasa.
ug bisan kanusa wala pagayoy anghel nga giingnan sa Dios nga lingkod dinhi dapit sa akong tuo hangtod mapailalom ko kanimo ang imong mga kaaway. Dili ba nga ang mga anghel mga espiritu lamang nga ginasugo sa Dios nga mutabang sa mga tao nga mudawat sa kaluwasan? Busa, ang anghel, mga sulugoon sa Dios. Usa nga anghel nga atong nabasa sa Biblia, mao si Gabriel nga giingon pud og tao, pero tao siyang dili yutanon, kun dili tao siya nga langit doon. Sulugoon sa Dios, so dili pwede nga ang anghel mulabaw sa Dios, kay sulugoon man sila sa Dios. Pangutana, Bradiber, kining anghel nga giingog sulugoon sa Dios, makahimo ba sila sa pagpangasawa o dili? Makahimo gid Brad Ron atong pagapuribahan dinhi sa The Bible, James Moffat Translation nga Biblia. Nagaingon dinhi atong i-plus sa screen, no? Atong i-plus sa screen. Oo, nagaingon. Now, when men began to multiply over all the world and had daughters born to them, the angels, itong punto, the angels, anghel, noticed that the daughters of men were beautiful, and they married any one of them that they chose. Kung ato ni binisayon, karon sa dihang ang mga tao midaghan sa tibuok kalibutan, ug daghan silang mga anak nga babay. Ang mga anghel nakabantay nga ang mga babayeng anak sa mga tao, mga maanyag, ug gipangasawa nila bisan kinsa nga ilang napili. Tanawa sa gibasa, ang anghel nga mga sinugo sa Dios, sulugoon sa Dios, nakahimo sa pagpangasawa. Unya ang Dios na hinoon nga mooy agalon o labaw dili makahimo. Unsa man ang matangas Dios? Malupigan lagor siya iyang mga anghel. Ang mga anghel sinugo. Nasa Biblia ba, Brad Rinid? Ang sinugo ba mulabaw sa nagsugo? Ang ulipon ba mulabaw sa iyang agalon, Brad Rinid sumala sa Biblia? Sa Biblia, Brother Ronnie, ang sinugo dili labaw sa nagsugo. Atong i-plus sa screen ang pagabasahon mo. Dini sa Mateo kapitulo 10 bersikulo 24, ang pagabasahon nga Biblia is the Bible. Ang tinun-an dili labaw sa iyang magtutudlo ug ang ulipon dili labaw sa iyang agalon. Musa kun ang magtutudlo o agalon labaw, kung ang iyang sulugoon o ulipon nakapangasawa, siya lugar nga labaw dili makahimo sa pagpangasawa. Tanawa ra ang sistema. Unya. Unsa man, kumusta man? Naglisod big to bag bindilyo sa imong mga yaga-yaga uban sa imong mga caller ug texter? Diyaw. Ang imong mga pagyaga-yaga, ang imong mga pagbinastos atong paminawan. Kon maayo bang paminawon sa iri og sa imong mga sumusunod og sa imong mga listener og sa imong mga caller atong paminawan? Okay, paminawan tang tingog mo. Ipa-play, no? Sa screen. Atong ipa-play ang imong tingog. Kayo ba nga? Unsay daganan sa tawo na ang Dios nakikhilawas niya? Patay tawo. Ang Dios nakikhilawas niya. Patay tawo. Yaka maglabing-labing mo na. Ano magkain, maglabing-labing mo na. Mayroon ang iyang asawa. O Diyos, O Diyos, O Diyos, butangi Diyos, O Diyos, butangi Diyos, O Diyos, butangi Diyos, butangi Diyos. Patay tawo. Digod kapuyan, digod kapuyan ng Diyos, digod kapuyan ng Diyos. Lupi pa mo kayo kitabangan o pulo kabok lalaki ana o sa kababayi. Okay. Atong nabati ang imong mga pagbinastos, mga malaway. Nindot paminaw. Imong experience, imong ihapak diris among magtutudlo. Ato lang ipa-confirm sa mga naminaw nga mga asawa. Ingana ang buhaton ninyos inyong bana og pakihilawasan o ikaw ra gid bindilyo imong partner ana mo imong gipahi diris among magtutudlo. Nganingon imong partner og makighilawas kasi imong partner. O bindilyo, butangi bindilyo. Unya unsa pay kabuang nimo? Matud pa nimo nga ang Dios luoy kay ang babay, mamatay ang babay kay ang Dios dili kapuyan. Tanawa ra mga paglinaw ay nimo. Mo nay nangalagad og kamatuoran? Mo nay nangalagad og Dios? O nangalagad kas opposite sa Dios nga maong yawa? Mo nay sinultihan sa nagprograma sa tingog sa kamatuoran? Sus pakauwaw ka man lang in taon oy. Do? Sa Biblia, Brad Diber,
Kini bang mga magsultig, mga malaway, unsa gipahayag niini? Tarong o buang? Na buang gid berdon. Na. Ang gigamit diring termino sa Biblia dinhi atong pagabasahon kining Kristohanong katilingban nga Biblia dinhi sa panultihon 19:1 Atong i-plus sa screen. No? Mas maayo pa ang kabus nga nagpakabuhi nga dungganan kaysa buang ug malaw-ayg sinultihan. Kini di ay malaw-ayg sinultihan nga nabati nato diha kang Bitzel Bendilio, buang ang pagpahayag sa Biblia. Kini di ang buang magahimo sa malaw-ay nga sinultihan nga matod pa niya sa atong nabati. Ang Dios daw di kapuyan. Wa niya butang igsitas, kita'y butang sitas, isplasta lang sa screen. Munang ingon sa luoy kuno kayo ang babae, kung makighilawas ang Dios, kay ang Dios kuno dili kapuyan. Mamatay kuno ang babae. Unjag mamatay ang babae, nga nung maingon man ka, o Dios, butangi o Dios, butangi o Dios, nga sayod man day ka, nga mamatay ng babae nga pakighilawasan sa Dios. Atong i-plus lang sa screen. Aron makita nila, nga morning tekstuha, diri niya nagikutlo ang iyang pag-ingon nga, ang Dios dili kapuyan. Ha? Muna matingala ka, nga di man day kapuyan ang Dios, nga nung mogamit ka termino, nga tos babae, nga butangi ko Dios, butangi ko Dios. Unta to, imong buhaton, moingon ka nga, Dios, ayaw Dios, kay mamatay ko Dios, kay dili ko kapuyan, maunta na ibuhaton ni mo do, Bendilio. Tanawa dadi, ikamurit siyang agi mo. Ha? I-plus lang sa screen. Unya, paguman, ningon man ka nga ang Dios dili kapuyan, mamna, yung gikuha. Gawas nga ang Dios dili kapuyan. Sa Biblia ba, Brad Adiber, ang tao po dili kapuyan, Brad Adiber? Oo, dili tusang mao na siya ang proiba no sa Isaias 40. Atong isunod, 28. ang sunod nga teksto nga ang tao po gawas nga ang Dios dili kapuyan. Ang tao po dili kapuyan. Oo, atong ipapabor silang kaugalingong Biblia, bradron, is di nga Biblia sa Salmo 105 versikulo 3 kama 37 na nagaingon. Atong i-plus sa screen. Atong i-plus sa screen. Salmo 105 3 versikulo 37 nagaingon. Managhimaya kamo sa iyang balaan nga ngalan. Papaglipaya ang kasing-kasing ni adtong mga nanagpangita kang Jehova 37. Iyang gipagula sila nga may salapi ug bulawan ug sa iyang mga banay walay mausa nga maluya nga tao. Sa banay sa katawhan sa Dios gipayag nga walay usa nga maluya. Karon pangutana, ang tao di man pud maluya ug magminyo tuloy pud kayong babae binilyo. Ha? Kay di man pud maluya ang tao, patay pud ang babae. Tanaw rang sinabtan nimong malaway og sinultihan nga buang sumala sa pagpahayag sa Biblia. Unya ningon man ka nga di maluya ang Dios ug mabasa namo nga maluya. Unsa man undang kagwali? Basahon ko sa Biblia gyud ang prueba nga ang Dios maluya. I-plus lang sa screen basahon nato mga igalag mga kaigsunan. Isaias kapitulo 1 versikulo 13 ngadto sa 14 ang akong pagabasahon sa SD Bible gingon. Ayaw na pagdala og mga halad nga kawang lamang. Ang insinso may usa ka dulumtanan alang kanako ang bag-ong bulan ug ang adlaw nga igpapahulay ang pagtawag sa pagkatigom ako dili na makaantos uban sa kasalanan og sa mga maligdong nga pagtigom ang inyong bag-ong mga bulan ug ang inyong igitot tinudlo nga pista gikaligot-gutan sa akong kalag kana sila usa ka kasamok alang kanako ako matud pa sa Dios gikapuyan na sa pagdala kanila. Kapuyan man lagi ang Dios. Hain usa nga gikapuyan sa pagdala o sa pagpatuman na sa adlang igpapahulay nga mo inyong gituman-tuman. Gikapoy na ang Dios na inyong gyapon gipapadayon pagtuman. Hain pa, naapa sa Karyas 11:8 sa SD gyapon nga Biblia. Nasa plus sa screen. Kapuyan man lagi ang Dios. Nya dito kag istorya para lang gyud nga makabinastos ka og makahapak ka sa among magtutudlo. Unya buhat-batan imong istorya. Luoy kayong babae ba? Unya mingon ka, o Dios, butangi o Dios, o butangi o Dios. Imo nang kalakis imong experience. Binuhatan na niya, brother. Binuhatan na ni mo do. Ayaw ipamahi diris among magtutudlo. Daghan pa unta kayo mga igtutubag na mo kadaghan kag pangutana pero sa limitado man ang oras. Sufficiente na kayo nga nagatubag mi may tungod sa ang Dios ba mga asawa? Ang tubag pwede. Nga naman, 19:26 makahimo ang Dios sa pagpangasawa. Unya, kung ang Dios magdaghan, mawala ba ang pagkabalaan? Dili mawala ang pagkabalaan. Kaya kung mao pa, unang-una, si David, nawala na punta ang pagkabalaan yan. Napupos na ang oras na mo. Kami manginaot, nasabtan ninyo ang kamaturan, sundin ninyo kami sa sunod nga Domingo. Kami manamilit na kaninyo sa ngalan sa magtutudlo. Master Tomas D. Iunyo Sr. sa
Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, kini ang inyong igsoon Evangelista Brother Juan Rodilo Mangalos, ingon man sa kaubang Evangelista o Ministro. Kiniusap si Brother Debs Rizaba. O kiniusap si Brother Ronald Kanyaman. O kiniusap si Brother Robert Consad. Kinasab si Brother Rene Tebrico, mingon, dagan salamat sa iyong pagtanaw o pagpaminaw o mayong Domingo kanatong tanan.